Gitay-og og magnitude 5.6 nga linog ang lungsod sa General Luna sa Surigao del Norte niadtong Sabado nga nabati isab sa ubang lugar sa Visayas ug Mindanao. Sumala sa FIVOX, tectonic ang hinungdan sa maong linog nga nahitabo 2:42 sa kadlaw niadtong Sabado. Ang epicenter anaa sa dagat 35 kilometers ang gilayon sa General Luna ug 58 kilometers ang gilawmon. Sumalat ni Janice Medina Reginio, ang spokesperson sa Surigao del Norte Provincial Government, walay danyo sa probinsya apan kusog ang linog hinuon kadiyot ramat tumpak kini. Ang linog nabati sab sa mga silingang lugar sa Surigao del Norte ug Cortes sa Surigao del Sur nga nabati ang intensity 4 nga gikusgon sa linog. Intensity 3 sa Tandag, Surigao del Sur, intensity 2 sa pipila ka lugar sa Camiguin ug Hingoog, Misamis Oriental, lakip sa Leyte ug Cebu City. Samtang intensity 1 sa Malaybalay, Bukidnon, Nabunturan, Davao de Oro, Palo, Leyte, Padre Burgos, Southern Leyte ug sa Carcar, Cebu. Niadtong December 23, gitay-og og magnitude 4.3 nga linog ang probinsya ug wala say natala nga danyos.